So, welcome back again, guys, to my third episode of my podcast. So, my name is Chad, and the title of this podcast will be Enjoy Your Student Life While You Can. Kay, especially karon pandemic nga, wala taga-expect nga last na to makita sa atong mga classmates, atong mga barkada, sa atong mga katagay sa una, sa atong mga pirmi na to kuyog laag. So, I think mag-start ko sa akong student life. So, nag elementary ko dere sa Lapu-Lapu lang sa SACS in shortcut. So, ang meaning sa SACS is St. Alphonsus Catholic School. Nara siya dapit sa simbahan, kanang dapit sa ferryboat. If familiar mo ferryboat mo na ang kanang gamay siya nga barko nga maadtog Pier 3 balik na po diri sa Lapu-Lapu. So dito sad mi nagkita sa ako ang girlfriend, which is si Karen Joy Agosto. Kawa ko muna akong pinaka-loyal nga viewer o supporter sa ako ang YouTube career og sa ako ang pag-stream. And then dito ko straight grade 1 to grade 6 sa elementary. Dito po nako nagka-close ako ang tulo ka best friend, taga Sax pod sila. Ang first kay si Christian Riz Kanama, then ikaduha kay si Joseph Dongog. Pero si Christian Riz Kanama is nagka-classmate mi kaduha grade 4 grade 6, pero ni Joseph wala jud, nagkaila mi pag high school. And then graduate ko elementary 2012 13 dili day 2000 basta kalimutan ko 2000 2009 2010. And then pag high school nako is kanang wala man jud ko kabaw asa ko mag high school, wala sad ko'y plano kung asa ko pidira sa ko dito sa Sax kay dool sa Mambalay, Lapu-Lapu ra sad. Pero at na may plano ako ang parents para na ako na nindot daw dito mag high school if lucky ka, nakailaki nga anak sa una pa na panahon. If nakailaki uso pa mo na sa una kanang all girls o all boys bitaw nga school, which is nice pod siya. So pag high school nako sa Don Bosco DBTC, Don Bosco Technology Center sa Labangon, nasa Cebu. So layo jud kay kog lupad, gikan kog Lapu-Lapu nga atog Cebu. So dili po siya sayon kay layo kay siya nga eskwelahan nga nako sa Lapu-Lapu. So nagkuyog mi sa tulo nako ka best friend atos, nagkuyog mi, so nagkabarkada pod sila sa akong mama. Si Christian is kanama nga family o gandungog nga family. So nagdungan mig-enroll, then dungan sin mig-graduate dito. So pag first year nako dito is di siya sayon kay first time nako mo enroll og all boys school, like puro ra laki. Di mo laki pero na uban laki. Pag first year nako is di gid siya lalim kay layo man kayo. So nag-dorm ko, gipa-dorm ko sa ako ang parents dito, which is nara siya sulod sa school. Nice po kayo kay so everyday if mahuman ang klase, so mga 5:30 to 6:30 I think mag-study mo naman. May study hall dito sa dorm, trapod sa mong dorm. Mag-study mi dito like for 1 hour. Bawal mag-cellphone dito, so di ka pwede mag-cellphone. Na magbantay tunga ninyo like brother or kanang pare. Brother is kanang murag padung pa siya mo pare bitaw. So mo na magbantay naman sa tunga. Mo siya pina-classroom po dyan nga style bitaw nga nakasaw sa classroom niya. Nakay table each kuan nya na pag kay mga storage dito, pwede nimo ibutay, bibili nimo libro or kanang mga tunanan nimo. So from 5:30 to 6:30 is mag-study man for 1 hour. After sa dismissal sa ana nga day sa klase na mo. And then 6:30 to 7:30 I think mag-dinner man ana.
nya mo tay first time nako nga kanang di jud ka makapilig sudan kay kung unsay ihatag nila nga sudan nimo mo jud imong kaunon. So at nakinumdum pagod jud ko sa akong first day na to gikaon nako is munggos with rice ra nya walay sudan, munggos ra gid. Nya daghan kami dito like sobra 100 kapin man siguro mi 120 nya puro ra mi laki nya. Ang nagbantay namo is sorry. Ang nagbantay namo is kanang pare era og brother. So wala babae dito. So magkaon mi dito, then after dinner 7:30 mahuman ang dinner naman na sila dadon nga bell ang kanang pare or ang brother dito magbantay. So muring na siya ang bell, and then naglibog ko kung unsa 7:30 to 9:30, I think 2 hours or 1 hour. 1 hour ang 7:30 to 8:30 or 7:30 to 9:30 is recreation na siya namo. So ang Don Bosco is nagkan man siya mga basketball court, na po siya soccer field, na po siya tennis court, so murag kompleto siya na siya volleyball court. Kompleto man siya, so 7:30 to 8:30 or 9:30 kalimot ko, maybe 1 hour or 2 hours siya nga recreation na namo. So mahatag na sila mga bola, lain-lain nga bola, soccer ball, basketball, volleyball. So pwede ka magduwa for how many, I think 2 hours siguro, sure ko 2 hours to 2 hours, and then I think 1 hour siguro 8:30. So anang buhaton naman is magduwa ka, basta mo na free time nimo. So nara nimo moduwa ba ka or kigstorya ba ka sa imong mga amigo, or kigstorya ka sa brother or father, or na kayo patambag. So mo na free time nimo. So after ana gabi naman kayo na, I think 1 hour gid to. So 8:30 to 9:30 inighuman na mo duwa siguro ana. I-ring na pud ang bell. So pasabot ang bell ko na time na. So I think mag-grocery mi ana. So 8:30 to 9:30 I think mag-grocery mi ana, like amo i-recite ang whole rosary ana nga day. And then magdami may permi rosary ana sa dapat na jud kay rosary, or if di ka kakuan, if wala kay rosary kuyog na lang kasi mong migo. And then puli-puli may nag-recite, so each mystery is lain-lain na pud nga student nang mo kuan. So magdamig microphone, and then magtuyok mi sa whole campus. Imagine na gabi na kay na, pero di man kay hadlok kay ano mo siya mga guard, yung daghan man sad mo, so tapok ra mo tanan. Magtuyok mi sa campus, and then magdamig grocery na po microphone, so makadungog ra ka asa na kang mystery, if nasaag na ka asa na tanga Hail Mary. And then nighuman ana grocery is maadto mi sa garden ubos among dorm, or siya standbayanan ba. So before i-end ang day na ay mag good night talk or good night message each sa brother or father, or mag-share sa lag message kung unsay ganahan nila i-share. And then kadali ra gud mga 5 minutes siguro, 5 minutes or 10 minutes, mga less than pagi siguro ana. Share sa lag message, and then after ana is balik na sa dorm. Nakay mga 30 minutes mag half bath or mag toothbrush or mag-ilis or unsa pa na before matug. So I think matug mi ana every day is 9:30 or 10 or 10:30 na ra na. Kay sa dorm na mo nabuwag mi duha ka room. So I think ang isa ka room is mo accommodate og 60 plus siguro nga 60 plus nga students. And then tupad-tupad na siya og bed, like na siya tulo ka row nya na ay 12 ka bed siguro each or sobra pa. And then nakay imuhang own aparador or closet dito na may butang imong mga sinina, tanan imong mga gamit. And then napod siya CR, so I think ang CR is 12 ka buok, 12 or nga napod siya kanang ang toilet is orag unom ra ka buok. So magpuli-puli min dito if ever na ay gamit sa CR. And then kuyog mi ato nag-dorm pud mi tulo sa among best friend, kay taga-Lapu-Lapu ron pud sila, si Christian ug si Joseph. Nga tupad aside may room. So matug na mi ana yubom siguro na. O sakit ang tutunan. And then matug na mi ana, so inig kagabi ang napo na magbantay isa nga brother na si kagulingon room, usara sa inyong room.
na siya iyahang own pultahan para na privacy. So nikatog na mo ana mga alas 10 na sa gabi o alas 11 na gabaw ka mga bata kay sa una mga bata pa kay mikutok ang uban na magdagandagan magagwa magunsa to sila basta kay nama poy dili ra man pod first year among kuyog ato na poy mga higher years na second year third year kana mas dugay na nagdorm na mo ana mga sipat kay ba di pa mga tug magsaba-saba pa. If once gani makadungog to mong brother nga saba mo ring na siya sa bell or mga saba na siya matug og balik. So ana ini guman sa day matug na mi matami og 6 sa buntag iring man na ang bell nga on ang suga. Kalimot ko nami isulti ato before kanang nigbangon naman nami isulti ato kalimot nako sa mga buskon niyan di atong mga nagdorm sa una palihog lang ko comment kay kalimot jud ko unsa to isulti basta nanjud mi isulti ato before mi mo bangon like before mi mo start sa Monday. And then 6 to 6:30 is kanang maligo ka so 30 minutes ra imong ligo nya aligre kayo ang uban kay maro kayo ba ang uban mata na sila sayo like mga 5 or 5:30 maligo na sila daan kay ang CR na mo like ang shower na mo is 12 ra ka rooms I think 12 ra ka shower nya sobra mig 60 dito kapin or hapit mo 70 so either mag-una sila ligo or maghuwat mi or maglumbaan na mi mo na pinakaligre sa buntag kay before i-ring ang bell, before i-on ang suga is magdana kasi mong towel, magdana kasi mong uniform, si mong sabon, si mong shampoo, unsa pa na imong ipaligo diha. And then maglumbaan na magdagan sa CR niya. Nakaligri pa yun is if mulapas gani ka og 5 minutes to 10 minutes maligo, tuktukon ka kay daghan bibag maligo. Imagine agad 12 ka book shower niya. Napadyo uban shower nga di mo agas. So ay ko na nga kanang wadyo ni agas ang shower nga puno kay ko og sabon akong naong hasta akong lawas nya walay shower o tanan nakapait nya na uban gubaon so muhog na nga napo na lang ka shower nya daghan pa kay mga ligo so tuktukon ka na ingon ka pagdali kay malate na ka or kasaban jud ka so dapat magdali jud ka so mahog nga imong ligo is 5 minutes sa siguro or less than pagidana or less than 10 minutes basta na dapat magdali jud ka kay napagay magsunod taas maglinya man na ya napay uban ba dito nga kana mga higher years na mga bully ba nga bastos kay batasan nga baw na kabagayan na nga puro laki ya niguman na mugligo 6:30 ilis na tanan adto mi sa balik mi sa mong study room ko ano ba dito mong gamit magready mi dito like for 5 minutes magready mi dito pang kuha ng mga gamit unsay kailangan nimo nang adlaw kay nakalock man na nga room so dili ka maka-access ato hasta ang dorm di ka maka-access ana during classes nakalock na siya if ever gay na kay kwaon may nanghid ka sa brother or sa father nga naka-assign ato nga room tupad naman napod sila kagulingon dorm pod naglahi ra pod sila so mo dadun tanan nimo gamit ana magdapamig ko na to T-square dagko pa kayo katong pila to ka inch tong 36 man siguro na ang pinakataas nga T-square mo dadun na to dapat mig sapatos kay na PE ning human na 6:30 mga 6:35 6:40 manaog mi didto makaon mig breakfast free ra man ang breakfast and dinner og breakfast is free ra man if nagdorm ka and again dinasag ka makapilig sudan kung unsay gi-provide sa canteen mo to mong kaunon kay among canteen na may 5 ka tawag 5 nga na maligya so canteen 1 canteen 2 canteen 3 canteen 4 canteen 5 and then each day lahi na siya canteen mo serve na mo every breakfast or dinner so di mi kapili kung unsay ganahan mo sudan depende if naa kay kwarta nga dala pwede kang palit og sudan ana nga breakfast so nighuman na nagkaon lahos na ka sa quadrangle na mo so ang quadrangle na mo is nara siya sa tunga gid sa mong gawas sa mong classroom ba ay murag outdoor na mo and then sa quadrangle diha may magtapok before 7 man siguro before 7 mag-start ring man na ang bell I think kanang familiar na uban diha kanang taga Don Bosco nga kanang bell sa una nga familiar kayo so mo ang pasabot anang bell is mo end na ang sunod klase
Yan na po sunod or basta mo end ang session na. So next 7 na managa na mi ato may quadrangle kay mag prayer and then mag flag ceremony and then na po naay mag speech each kalimot ko basta na mag speech ang isa ka student and then mag pitch po na po mag speech maestro or kana faculty member basta na mag speech duha ka book student or teacher na pwede pod mag speech ang principal ato and then mag flag ceremony and then niguman na lahos na sa klase so nya ang nakapait pagid ana kay before ka musud sa mong classroom or before ka musaka sa ramp or sa stairs na magbantay diya nga CET officer magtanaw si mong buhok magtanaw si mong ang buhok lang mo sa una stricto kayo ka lang nag 2x3 white side wall so puti pasabot na is 2 dere nya 3 ang kabag-on ang orag 2 dere kalimot jud ko basta nipis jud na siya dere sumura siya kanang army cat ba maraming mga military dito puti kina idre dapat sinaw gina pag di gina sinaw sabaan jud na like kasabaan ka na sa kaya naman may diary sa una if na kanay mo diary mura nagimuhang points murag life points nimo so if na kay remarks isuwat diha nya signan man na kada gabi dapat signan na sa imong parents or sa imong guardian if di lagi na signan minusan ka ana kay kana imong diary isambit na nimo ininghuman nimo og each year nimo. So niko ni mag first year i-submit na nimo imong diary nya if pili remarks nimo didto mo na imong minusan sa imong ambot kalimot nako basta mo na among diary is amo na ibutang didto ang unsa gibuhat na mo nga klase so for example diary man gid siya diba so butang na mo sa math nag-discuss mi blah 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 science nag-quiz mi blah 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 ana blah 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 so butang gid nimo tanan didto and then sign na sa teacher before ka mo dismiss so layo na kay tawo chang mubalik ta so inig saka nimo sa ramp ug stairs dapat imong sapatos is black gina and then imuhang haircut dapat sakto gina imuhang uniform sakto sana among uniform sa una is t-shirt ra and then naka V-cut so mura na t-shirt and then pants mura na so blue pants then if cool kid kay ka sa una Don Bosco ka ang imuhang bag is Jansport mo dyan una pinaka meta nga bag sa Jansport and then imuhang pants is kailangan man blue nga wala man sila ni specify unsa nga blue pwede ba ka mag jeans so una naay brand nga permi gina mo balik-balikan sa mga daan nga estudyante Padax ang brand so I think familiar naman nga brand makita ra ninyo sa SM siguro kay ala Padax ang brand and then color blue which is pareha ra siya color sa among uniform nga pants school pants so muna akong nagsuot ko na I think 3rd year na ko or 4th year hapit na mag-graduate kay nakabantay ko sa uban ba and then imong shoes is pwede raman so black man siya and again wala po siya specify o if katubang pang school shoes so ang suoton sa uban is kanang rubber kana bitong diretso ra isulob ng sapatos o basta kay color black sumahog siya pwede po ka mag-rubber basta black so mo na mong uniform sa una murag Ura mig kalma ra kay mong mga sinina dito ba mura ra mig civilian and then inagsud sa mo classroom ana mag-start na lahat man nag floor I think buwag ang first year buwag pud ang second year buwag ang third year buwag pud ang fourth year so I think nag first year ko na ko sa second floor first year Zati man siguro ko first year Zati at ang mga section na mo is based man sa mga saints sa una na saints sa Don Bosco and then pinakahasol na ko nga subject ato is drafting grabe kayo among drafting ato nga maestro kay maldito kay siya dili lang kumusulti kinsa na pero sir grabe idol jud kita sir kay sa whole first year nimo is basic drafting siya at first 50 ka plates first basic drafting na and then 50 ka plates mo na ng advanced nga drafting which is 100 plates tanan imong mabuhat in 1 year and nakakapoy na is everyday pa jud ka I think di ka everyday MWF or twice or thrice na ra na mo tay nakakapoy kay anang di pa kay may anad mo tay first time mo mag-drawing imagine na kada adlaw ka mag-drafting ana nga ang drafting paper is paliton pa nimo sa shop sa eskwelahan which is tag 5 ramon siguro na or tag 3 kalimot na ko so dito may nga namalit mig mga gamit like tech pen mga triangle nga
Nakalusot pa gid sa una if kay mag-try, if mo gamit ka og triangle kay kanang iniglinya bitaw nimo sa triangle kay kanang murag inigtangtang nimo si mong triangle kay mo kuan, o sige tawag na kalimot mo ko, basta mo leave siya og mahugaw bitaw. So mo na inanasad na ang utana sa mga technique sa mga higher nga kuan nga unsa buhaton na bla bla bla. Grabe jud kay dagdako kay mig gasto ato kay daghan kay mga pamalit nga mga drafting drawing mga inana ba. And then okay naman first year, so daghan kay mi sa first year hapit 60, so nagpuno nagtapok na gud mi, like naghuot mi sa isa ka room. And then pag second year na mo is nigamay mi mga 55 na lang guro mi, murag na 5 or 6 ni hawa kay either di sila ka survive or dili kaya kay grabe lisod gid ang first year na mo didto kulata jud kay mi. And then pag second year na mo ato is same gipon mi og mga classmate kay if kinsay classmate nimo first year musad imong classmate hantod fourth year, so hantod mo graduate ka. So inana ilang style dito, I think same pod sa ilang elementary kung kinsay classmate nimo sa grade 1 mo ba imong classmate pa dong grade 6 wala ko sure, pero I think mao na ang nadunggan ako dito. So pag second year na ko hantod third year is wala na kay ko naglisod since nakaya naman ako ang first year, so naanad na ko drafting, naanad na ko ma-pressure. Pag second year na ko kay natoy tulo ka buok nga major nila nga subject kunuhay, na may electricity, na mechanical o civil. So ang buhaton nimo sa electricity is magbuhat ka og kanang pasigaon nimo ang LED nga light bitaw. So apart na is i-solder nimo ang wire, i-connect nimo dito, ibutang nimo sa PCB para musiga ang wire, mga basic nga electricity, which is for 1 year na. So mo na imong major, so hands-on gid siya. So ang civil sad is maghimo ka og chair, furniture nga chair, gabaso nimo anang like tanan gid imong lihaan, imong i-measure, like tanan gid mag-start jud ka sa kuan para ka na maghimo kag wood siya nga chair. So ang first ana kay standing chair, then ang kaduha kay folding chair ana hantod makalayo ka. And then ang mechanical is more on metal siya nga kuan nga kanang activity. So among gihimo to is can opener, nagatagan mi kanang guide saan paghimo can opener, na sila ilahang guide kanang saan paghimo can opener. So imo i-drill, imo kanang grinder, kasuway kanang kasagaran pang baid bitaw sa blade or sa kutsilyo kana grinder. So magkahugaw gyud mo kamot, magkataya. So pero each year na siya. So for example, imong from family name A to E, at agalamot ko A to E, for example lang A to E is electrical. So ang F to L kay civil, and then ang kwan kay mechanical na ang uban. So if second year nag-electricity ka, third year nimo mag-civil ka, and then sunod na kuha na sad mechanical. And then napod mi laboratory ana. So ang laboratory namo is connected sa mo ang hands-on nga activity, which is civil, mechanical ana. So computer siya, so dito pod maghimo sa mi dito kanang related sa mo ang katong major nga subject. And then ang nakalingaw na ko ato is ang PE. Kay ang PE lahi-lahi po siya every year. So basketball, soccer, volleyball, naambot lang na ba badminton, kalimot ko. Basta ang nakanindot lang dito sa Don Bosco is ang soccer. Kay once gani naay mag sitaw ni tournament bitaw, kasagaran na mag-tournament ito is Ateneo Manogon Bosco mo na pinakakusog og soccer sa una siguro sa high school sa panahon nako. So ilang buhaton na is kanang dito man held sa amoa kay naman mi dako nga football field, duha man ka book football field dito, dako man kayo. So dito nila held Ateneo. And then if mag-start na gani ang duwa is man na mi na break. If nindot gani kayo ang duwa kay like i-cancel gid ang whole klase, like
tanan gid from elementary to high school i-cancel gid sa mga principal para lang mo tan-aw kay kami mahanyo man sad mi kay kanang kuan na ba na usay ra ba na mitabo na ay mag-tournament sa mong school then about soccer sad niya. Sa una nga panahon nato is ambot lang na sila kalagot sa Ateneo Don Bosco ambot grabe jud kay sila og kuan kanang kalagot. I think kanang rival mo gud adlaw sila sa una about sa soccer kay Ateneo kusgan daw kay mo duwa og soccer pero grabe lang jud kay training nga Don Bosco. And then mo to nakalingot to kay cancel tan klase niya magtapok mi tanan sa field nga if makagol gani ang Don Bosco la managan ang ang mga estudyante sa field kay kanang lipay kay bola magubusin nina sa gitsagi ta lipay kayo kay kanang lisod bi kay goal kanang soccer kay dako bi kanang field kanang lisod jud na siya duwa so wala basta makagol kanse man ang Ateneo kay wala man kay sila estudyante dito ang ilaharamang ang mga atura man dito sa school is mga athletes nila or mga coach or na sila yung mga family or nana pero wala kayo estudyante kay sila may niadto sa mga school so murag home court gid sa Don Bosco ato ba. And then pag fourth year na mo ako ato is kanang mura na may gahe na dito kay mo lagi graduating na pero wala pa na human ato nag CAT officer mi. Ideally day officer ka ng CAT kailangan ni mo graduate og CAT before mo graduate og high school. So if di ka graduate og CAT di ka graduate og high school so every Saturday man to na mo drill na mo ato so since wala pag second year di I think first year to so first year after 6 months ako nagdugay sa dorm so after man ko dorm is nag-carpool nako kuyo gipon dagan ako nakaila dito nga taga Lapu-Lapu dito po nakainilhan si Eman Noel Hala taga Basak na siya kalimot ko aso to yung Deka basta layo ka to yung balay dito na ko nailhan so nag-carpool na ko kay kanang di na mada sa dorm kay nang kusog kay mga wat ang mga kuan dito tao dito like mga sinina mga pantalon nimo nang wagtang na di ba so nga di na ko ganahan ba kay murag kana tong din ako comfortable bitaw dito so mo to ni hawa ko nag-carpool ko dito then second year to fourth year nag-carpool ako whole high school life na ko na dito. And then pag fourth year ato is makamingaw lang dito is kanang magbanda bitaw so if ever na event ganyan Don Bosco like Founders Day Family Day or intrams kana open gina ang school na exclusive na siya so makasud ang lain school na mga lain tao. And then lingaw kayo kay kanang free ka na nga time nya na mamaligya sud sa mga eskwelahan na mga masud na mga maninda. And then ni gabi na is na siya banda murag after party like manukar dito among mga naman ko yung mga classmate na sila yung mga band bitaw na sila yung mga kagalingon studio makapractice sila dito so nindot po dato kay kanang nindot lang kay maminaw sa banda bitaw which is Snap to sa una so muna kong kanang sikat kay nga banda sa una Snap. And then hantod pag college na ko nag-disband sila kay I think nagbuwag na sila og eskwelahan bitaw ang I think ang isa niya tog Bohol which is si Kurt Paulo Estevilla. Abo kung di ka maminaw sa ko ang mga videos pero kanang usa na nako sa idol nga drummer sa una pag high school nako. So I think mo na reason kay like lagyo na sila mga eskwelahan nga maglisod na sila practice so mo to nag-disband sila. And then naghimo sila lain band ang pangan is Sunset na sila YouTube guys tanawa sa YouTube ug Spotify de o Facebook also na nasa dito mag-update na sila naghimo sila kanta dani appeal sila og kanang Wonder Band so kanang Wonder Band is usa na sa paka nindot nga kanang tournament sa mga banda so appeal ang Manila ana like murag appeal man siguro whole Visayas whole Philippines man siguro na nga band na if makadaog ka sa Cebu ato kag Manila dito na pug kay versus na pug ka dito sa mga nakadaog which is di ko swito ana pero search nyo guys Sunset nindot nilang mga kanta support local. So anyways layo na kita ako naganahan na dito mag-event is mo lang gana may exclusive ang school wala man kay kaila ato nga time kay di man kay
ako mga classmate ato mga gikan man sila mga nindot nga eskwelahan Ateneo umbot asa na sila gikan na sila yung mga kaila so mura ipila-ila na sad kanang ako ang mga classmates sa una sa elementary kay di man kay sila makaadto og Don Bosco kay layo ba kayo Labangon nga Lapu-Lapu di ba so I think di pa kay sila sugtan ato kay bata pa ba kanang di pa musugtan nga ikaw ra sa mo biyahe so asa naman dato si 80 ang si 80 is every Saturday na so since wala may carpool ana sayom na sa buntag alnik as 9 siguro na init pa jud kayo so among buhaton na is kami tulo ni kaupat man siguro si Ayman si Christian ug si Joseph kami ra man to ang nagsi 80 ka batch nako akailo didto so mag ferry boat mi ana or sahay hatod mi kung kinsay willing mo hatod namo sa among tulo ako mama or si Auntie Marivic which is mama ni Christian or si Auntie Bing which is mama ni Joseph if magsakyanan sila pidro mi hatod or dili gani mag ferry boat mi so alas 9 man mag-start and then mag-drills mo dito like kanang pang military nga drills mga sa 80 drills ibuwad mi dito for 9 to 12 and then after ana human 12 is either manguli mi or manglaag mi ana kamera mo po yung manguli ana mag ferry boat mi or mag VR mi or ambot depende asa mi pa doon ana magkita ay mi sa mga mama ana and then nag-graduate mi atog si 80 which is himala kay graduate mi pero I think graduate man siguro to tanan dili man ko officer ato igura ko nag kana normal lang basta dili ko officer ato di mo sana ko kaya guro mag-officer ato kay training to kada adlaw pag summer ba and then layo pa kay kumbalay I think dito na ko kaya nya layo pa jud kay kumbalay ning kuli na ko kapayon nako training pa jud so I think wala jud ko ni padayon ato pero wow I think na jud ko plano to mag-officer and then ni-graduate na mi college high school is 2014 mi nga batch siguro 2013-2014 mi nga batch or 2014-2015 kalamit pito ko and then nag-college ko sa University of San Carlos sa Talamban I took up architecture which is mo na akong first choice wala jud ko'y nakoy lain second choice pero wala jud ko ni-take og exam like isa ra kay school akong gi-take katura San Carlos and then pag human ato nakapasar himala ambot lang nakapasar ko mogid siguro ang plano sa Ginoo and then ako ra mo first time nako nga ako ra isa nag-enroll ba nga ang Talamban sa una kay dako biya kay to nga nag-enroll ko ato summer so wa kay ko yung mga kailaw koy kuyog ingnan ko ni mama nga ikaw ra pag-enroll dito dapat maana daw ka nga ako ra isa kay mag-college naman daw ko so mo to ako ra isa nag-enroll and then nasaag pa jud ko kay like nag-shuttle ko ato nga wala ko kabalo asang safad nangutanan lang ko I think kafa pa na sa una di pa na safad College of Architecture Finance and Design karon safad naman na School of Architecture Finance and Design and then ito ako ra isa wala ko kaila ato then dito na ko na meet si akong first na meet siguro ato kay si Chess si Francis Rolian mo to ko na ila kay naka-classmate mi ato pag elementary pag grade 3 I think kay isa ra mi naka-classmate and then timing mo pud siya ra kung nakaila dito kay kuyog mo to yung mama nga ako ra man isa and then akong second na kaila ato is si Lace Dante so muna kong first tulugin ako pirmi kuyog sa una kay kinagdungan na mag-enroll ato si Lace po daw po si kuyog like siya ra isa so mo to nagkuyog min tulo and then ang kaupat na kuyog na ko ato is I think nag-classmate may pag elementary pero yung pangan kay Shem Caballes nagka-classmate may I think nagka-classmate din may kaisa kalimot na jud ko pero nagka-classmate may kaisa and then moto upat na may kabuok puro may taga-Sax sa una and then moto nanaghan na may nakoy nakaila pod sa high school po di ay si Sam Sagon, John Duterte, Nigel Bernaldez, Joseph Compra, kinsa pa man Leo Ligara, kinsa pa man ako nangalimtan din og mga sulting taga Don Bosco sa una. Sige pangan ko niya kalimot man ko si
Si Clyde si Clyde. Si Clyde is di kami close sa una. Pero kaila ko ni Clyde. Kaila ko siyang naong. Pero di mi classmate. Si sa ginang partner ni Sam sa thesis. Uy, kalimot ko. Basta mo na. Kalimot ko. Basta, sorry na lang sa mga wala ko na-announce. Pero mo to nga. Daghan po din may nag-architecture sa batch na mo sa high school na mo. And then, moto na meet sa nako sila ang kadugayan ato iso jud ang architecture pero di lang ako ma-explain akong life gid ako ikang college life gid I think ako nalalahi og video. So skip na to first year, second year, third year na-meet na ko si Brian, na-meet na ko si Rowan, na-meet na ko si Bricks, dagan kog na-meet silang Ted, silang Jason, silang April, so dagan kog na-meet na ato nga tao kay lain-laan mo yung mga classmate na irregular mga nga student. And then moto wa mi nag-expect nga last day na dito na mo magkita sa akong mga kuyog, which is silang Brian, silang Rowan, si Dan, silang RJ, puro rator mga laki yung kuyog, magsigara magduwag GC kada gabi kada human klase. And then wala may nag-expect nga mo dito last day na to na mo nagkita, then mo to boom pandemic na wala na pagawson balay, online class na tanan, and then na-stuck namin sa balay tanan. So sad jud siya nga wala may expect nga mo dito last na to na mo kita, last na dito na mo nga ato sa eskwelahan. So most of to nakabati sad kay wala gid mi kabalo bang mo na dito. So muna sa mga student diha, if naminaw pa mo muna enjoy your student life as much as you can lang, especially karon nga nag-pandemic kabo kung lisod karon kay naramos balay. Pero nasa koy na form nga new friends even though nag-pandemic, nasa Discord sa OTV nga channel, especially si Dot sad no, na-meet sa nako dagan kog na-meet nga friends. Moral lesson lang is enjoy lang jud imong life, di ba? Kabo kung ang student life is di gid siya sayon, lisod gid siya na kay mahagbong ka or na ba kay magka-problema kasi mong family or na, di ba namon jud problem tanan, which is okay na part of life ra gyud na no. So enjoy your life while you can, kay if mo graduate ka I think mousab na imong life sad, magka-lisod na ka, especially mangita kag trabaho, and then imong priorities ana mausab na sad, especially if na kay uyab, so lisod na kay na. So if student pa ka, pasalamat ka, wa ko ningon pasalamat ka kay nag-student pa ka, pero ang ako lang is enjoy lang gid imong life, ayo lang pagdali. Kung unsay plano sa Ginoo sundan na lang na, sabay lang ka sa flow sa plano sa Ginoo. Ayaw pagdali, ayaw pagbuot, wala shortcut sa pag-eskwela, and graduate lang jud, chill lang yun no. Patuo lang gid kasi mong parents mo magina, if student ka dapat under pa magay ka sa parents ana. So patuo lang jud ka kay ginabuhat po na nila para lang mapaskwela ka. And I think that's the end of my podcast. Thank you sa pagpaminaw guys. Sige lang kog skip kay kung camera either mo init nya mo paong siya galit, or ma-full akong memory mo paong siya galit, which is nakabati. I think mag-upgrade ra ko pohon siguro maybe 2 or 3 years. And then shout out di ay ni Emmanuel Hala, Jesher, Dale, Bahaw, and Karen Joy Augusto, and sa tanan nga ni comment sa akong last podcast, and tanan sa ni like ug ni tan-aw sa akong podcast. Thank you very much guys. Tapos lang na kay ko mo upload, but I'll try to upload it every week. Like sa akong mga Dota ug Valorant plays, mag-try na jud ko update ana. And then thank you again guys for watching my podcast, and see you again on my next video. Peace.